Kining mga requirement sa atong pagsunod ni Kristo, mga igsuon, gipuy-an na sad ni Kristo. Mao nang nahimo siyang balaan og halangdon. Nahimo man siyang tinuod nga tao og tinuod nga Dios. Nga matod pa sa atong unang pagbasa, iya gyung gihukas ang iyang pagkadiyos. Nahimo gid siyang tinuod nga tao aron tudluan ta unsaon aron mahimo tang tinuod nga tao. Lingiyay mong tupad. Ingna, tinuod kang tao. Sige, lingia ba? Ingna, tinuod gyud ka nga tao. Og di ganita maliwat sa gipuy-an ni Hesus, dili ta tinuod nga tao. Tanaw ha, unsa may una niyang gihimo. Bisan siya Dios, matod pa diri, apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Sa ato pa dinhi siya sa kalibutan, wa gid siya magpakadiyos. Wa siya magbuot-buot og himog desisyon nga siya ra gyoy magbuot. Nilingay mong tupad, ingna, kanang color sa imong buhok, kinsay nagbuot ana? Kanang kurtis imong kilay, kinsay gabuot ana? Kanang color sa imong naong, kanang imong ngabil, kinsay gabuot ana? Kanang imong pagkural sa imong balay, kinsay gabuot? Kanang giparkingan sa imong sakyanan, kinsay nagbuot? Kanang imong gikapuyo sa imong kinabuhi karon, kinsay gabuot? Sa imong gender, kinsay gabuot? Ana, i-check. Kay kung magbuot-buot na ta, nakigtupong na ta sa Dios. Og si Jesus, wa na niya buhata. Kay nga naman, tao man siya, di man siya Dios. Kita, tao man ta, di man ta Dios. Ayaw pakigtupong sa Dios. Ikaduha, iyang gibiyaan og sa pagkahimo niyang tao sa iyang kabubuton, gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Mipili siya sa kinaiya sa sulugoon. Di ba mao man sa nay kinaiya ni Mama Mary? Iya sang gipili nga mahimo siyang sulugoon. Ngilingian na sa imong tupad. Ingna, musugot kang akong himuong sulugoon? Ingna ba, ingna, musugot ka nga ako kang sugoon? Ingna, mo na, musugo ta dinhi nga bantay ang pultahan, di mamubantay. Musugo ta nga lingkod yun mo dool sa atubangan, dili mo lingkod. Musugo ta ay mo pagdag iro dinhi, magdag yung iro. Di ba? Naiisugo diha sa atong balaod, ayaw parkingi ang public road, parkingan yun, anha pa magwasing. Naisugo nga ayaw pasagdi ang mga iro nga maglakaw-lakaw sa daan, magladlad na ginos daan. Pila na kabuk na nga bali diha nga nagdaag motor, kay nga dagma tungod anang nga crash, tungod anang iro. Hazard kay na, pila kabuk mga bata ang napaakan ana. Kay giduwa-duaan sa bata, nasakitan, gisikmat. Klaro man na kayo, balaod. Labaw na nang gisugo ni Hesus nga ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ang tanan ngadto sa mga kabos. Magtigom yod, mangawat pa. Magkorupsyon pa. Dili ra ba bilyon lang, trilyon na karon. Ngano man na? Nagpakadiyos. Dili na magpakasulugoon. So kung mahimo ditang tinuod nga tao, kinahanglan una, dili ta makigtupong sa Dios, hinunoa magpakasulugoon ta sa Dios. Nya unsa may iyang pagkasulugoon? Masinugtanon nga sulugoon. Dili supakiro. No. Kinsang asawaha dinhi nga wa gyud magsupak-supak sa bana, sukad mo na minyo, taas ang kamot. Si Maria wa gyud nagsupak-supak ni San Jose. Sukad sila na minyo, si Maria mosunod ra gyud og unsay isulti ni San Jose. Oh, gipukaw gud siyang Jose tungang gabi. Maria, bangon. Dadon taning bata, bakwit tas Ehipto. Ngano man, Jose? Nagdamgo ko. Giingnan ko sa anghel nga pabakwiton tas Ehipto. Wa gyud mingos Maria, "Uy, nabuang ka, damgo ra na, Jose, oy. Paghuwat kag makamata ta ugma, basig gidaman ra ka diha." Wa. Diretso sa dayog lakaw si Maria. Kuyog ni Jose, baktas anang tungang gabi eh. Kamo ka mga asawa, pukaon mo sa inyong bana. "Day, pukaw ko sa anghel. Patuon ko no ko sa akong kabit nga dadon ti ka. Mo kuyog mo?" Ha? Kay haron ko no mo magkausa mo nga di na mo mag-away. Unsa man, mukuyog mo mga asawa? Ah, nawa di ba nakigtupong na mo sa Ginoo? Unsa man day gusto sa Ginoo? Love your enemies. Sa ato pagipukaw tong bana aron magkauli ng inyong maayong kabubuton. Nya ikaw dili ka. Ah, nagpakaginoo na ka. Wa na ka magmasinugtanon. Sakit baya ang pagsunod? Mo nang gisumpayan gidiri nga si Kristo nagmasinugtanon isip sulugoon hangtod sa kamatayon, ang kamatayon niya sa krus. So kini ang atong tinuod nga pagkatao, mga igsuon, masinugtanon gyud tas Ginoo hangtod Dios kamatayon. Oy, kusog kay ta mulikay sa kamatayon. Simbako, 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 day ana. Mo nang tungod sa atong paglikay sa kamatayon, sige gyud pangilad, sige pangawat na kana ato dihang mga leader sa atong karong politiko, politika. Siging pangawat aron lang gyud dili malikay sa kamatayon, dili mamatay ang ilang pagka unsa ka diha, ilang mga posisyon, dili mamatay ang ilang pagkakwartahan o dili mamatay ang ilang lawas. Ah, tanawa karon, siging kamatay. Kay matod pa ni Kristo, kinsa tong maniguro sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Kawad-an? Ah, tinuod yun. Ah, nangamatay na sila karon. Matod pa atong usa ka celebrity, "Ang akong wish karong new akong birthday, mamatay ang tanang corrupt." Naapil ra ba kos placard anang corrupt ra ba? Ah, masunod sa tagkamatay ani. Pero bahala nag mga matay ta basta dili lang kurakot. Bahala nag mga matay ta basta sama ni Kristo nagsunod sa kamatuoran, dili mga bakakon. Di ba? Ngilingay mong tupad. Ing na okay ra kag mamatay ka karong gabi eh. Sige, ing na. Mobalibad gani na wa na. May pagka, nagpakaginoo na na. Na na siya kaugalingong schedule. Naghimo na siya iyang kaugalingong agenda sa iyang kinabuhi. Murag yuog siya tag-iyas kinabuhi. Hilas kay tas tanan. Muna, usbo na nato ha, magpakahimo na tang taong matuod. Unya, sa dihang nahimo si Kristong taong matuod hangtod sa kamatayon, nindot kayong pagkasulti ni San Pablo, tungod ni ini, ah, tanawa ha, mao na ni, tungod ni ini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan o gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan, busang mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta ug ilawom sa yuta. Kana di ang atong gitawag og greatness. Dili din na makuha pinaagi og kwarta, pinaagi og achievements, pinaagi og posisyon sa katilingban. Makuha din na sa atong pagpaubos, pagpakasulugoon ug pagpakamatay sa sugo sa Ginoo. Mao na si Mama Mary gitagaan pog taas kayong ngalan. Unsa man? Rayna sa langit ug sa yuta. Kataas ang ngalana. Si San Jose, unsa man sad siya? Magbalantay, protector sa simbahan. Ah, taas ang kuana. Taas magani ganig posisyon ingnon kang head kas barangay tanod. Unsay tawag anang head sa barangay tanod? Ha? Hipi. Ang hipi di ay. Hepe sa barangay. Oh. Mura man ganig ma-proud sila ana. Taas man gani paminawon nga ikaw mo'y presidente sa kopradiya. Taas-taas man gani ang pagtan-aw sa tao ingnon kang ikay head sa parokya, parish priest ka. Labaw na gyud ingnon ka, obispo ka. Ah, sus, proud kayo eh. Labi na gyud butangan pa yung lain, kardinal ka. Ah, sus. Unsa na kag mahimo kang ika mo ay protector sa tibuok simbahan, sa simbahan sa langit o sa simbahan sa yuta. Si San Jose mo na iyang role. Ngano man, si San Jose sad nagpaubos, nagpakasulugoon, hangtod sa kamatayon. Sakit-sakit biya sa tong iyang role, nga gihimo siyang bana sa babaeng mabdos ng daan. Nahimo siyang amahan sa dili niya anak. No? Kinsang lakiha dinhi nga mosugot nga papangasaw-on mo babae nga mabdos ng daan? Taas sa kamot. Ah, wa mo'y ayo. Mao na, mga igsuon, dinhi sa atong parokya, doon natay gipang higayon dinhing mga pamaagi sa pag panindot, pagpahapsay sa atong pagsimba. Kung ato ning sundon uban sa pagpaubos, bisag usahay inconvenient ba? Sama nang moingon ta, kung naa kay bata, isod gyud dinhi sa simbahan. Inig-abot ninyo, sud gyud simbahan. Unya kung magsiaw-siaw o magsigig hilak, magsigi og syagit-syagit, igawas na sad sa simbahan. Kapoy ba na? Pero dako kay nag-ikatabang aron mahimo tang mapaubsanon. Kana bang ang atong hunahuna naa sa atong katilingban? Sakit man tingali og lisod himuon sa mga congressmen, senador o uban pang mga naa sa atong pangagamhanan nga ang ilang pagpangawat sa atong kwartas nasod ilang itug-an ug ang kunon ang ilang sala. Sakit baya tingali gyud na? Uwaw, pero ilan ang buhaton, mapasidunggan gyud sila, di ba? Kung ilan lang gyud ang buhaton ba, tawgon sila og hero. Gibuhat ng San Pablo, giangko ni San Pablo nga dili ko angayan nga tawgong apostol ni Kristo kay salbahis kay kusuna akong gilutos ang nagsunod ni Kristo. Iya pa yung gisaysay giunsa niya paglutos, pero sa iyang pag-angkon nga di siya mauwaw, nahimo siyang equal ni San Pedro. Gitawag sila the two pillars of our faith. Mo nang doon na sila pista nga silang duha, pista ni San Pedro o ni San Pablo. Oh, kanindot, no? Anong mura mamog ng aluya? Di gyud mo musunod, sugot nga mamatay. Sige, last na lang lingi. Ang di mo lingi, mo'y unang mamatay. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na karong tuiga. Sige na, ing na. Sabat na ko ba na karong tuiga. Din ajud ko mo reklamo. Oh, ana ha? Butang gina sa nahon ha. Din agyud mo reklamo. Di na ka mo reklamo sa imong buhok, sa imong kilay, sa imong naong, sa imong tupad, sa imong kuyog, sa imong mga gibati. Ana ha? Way reklamohay. I-offer ang tanan sa Ginoo. Isipo nato nga kining tanan pagbuot sa Ginoo. Ug angay natong dawaton kay tinuod tang tao, tinuod tang anak sa Dios. Sige, manindog na ta.